Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Ako maging danak tong nabtan kay. Asa man ka paingon kaning lapad nga daan, no? Mga tuno bro sa kabayo nga nagmarch up sa yuta. Ayaw na ni kay. Unsa naman sadto? May nabati na sad ka? May mga tunog sa kabayo nga nagpaingon din eh. Tanawa to. Mga sundao sa hari eh. Nagkabayo. Tago. Masin manakop na sila. O madakpan na sabta. Dali kay ta. Manago na ta. Dali. To, timpa. Murag, dili mo na sila manakop. Nagdasalag bandila nga puti. Oh, surindi na tinggalan sa kontra. Mga tao nga nagawa sa kasagutan. Mga bulingit nga tao. Doon na sila makililimos ining planetahan, no? Abati ka mo! Adunay umabot nga kasaulugan sa palasyo ito. Huwag ka mong tanan ang imbitado. Imbitado ta? Kano saan kasalugan? Doon ay party sa palasyo. Pagkakaslon ang mahal nga haring burak. Ako na ang kasaulugan. Ug ablihan sa hari ang dakumpultahan nga nagadawa. Alang kaninyong tanan nga gustong mo saksi o butanaw sa bagong rayna. May bagong rayna ang hari. Sige. Pag-isulti ka mo sa mga putakuray na. Kay paandam ko na ang among kasal. Mahal nga rin ang ayanan ni mo sa imong kisuluboy. Bito, matahom kay ka. Mauna kinag ako gisulti kay Gimo. Ako ang mahimong reyna o kamo ang mamahimo kong sinaligan. Kana yun. Maayog kang ikasabot, madam. Wa, ginumin mo kalimti. Gamit ko kamong duha sa akong mga plano. Unsam gid imong plano, Madam Bakukang? Ako ang kunon ang tanang gahom ni Haring Burak. Oh. O himuon kong ulipon ang ubang mga kingharian. Usa? Uy, kadako anang maong trabaho unon, Madam. Mao kay na ang akong gusto. Mamahimo kong reynas tibuok kalibutan sa lampirong. La! Lula! Hain man ka! O, dahil ako ay. Dahil ako. Oh, unsa naman ang inyong lakaw? Gisulti ni Lula ni kay sa atong nadiskubrihan. La, may umaabot nga kasaulugan sa palasyo. Og imbitado ang tanang tagagawas. Oh, unsa man na kasaulugan na? Kasal ni Haring Burak. Unsa? Oh, uy! Uy, hala! Hala, Dali ang lamparilya to. Natagak gikas lamisa pagdali. Ano natagap mo na nga? Huwag na natulab ti. hala, tanawan ninyo ang kamot ni Reyna Santan. Oh! Nagbitay ni subiyang usa ka kamot. Posible nga si Ami Waklis lamparilyas lamisa. Unsa? Mahal nga Reyna Santan. Ikaw bang nakaingon nga nahugang lamparilya gikan sa lamisa? Buwam gyapon sa mutubat. Ay, buot ipasabot ana nga dili siya ang nakahagbong sa lamparilla. Kung dili siya, Lola, kinsa man di ay. Ay, husto sa tuod, no? Ikaduhang pangutana. Ano nagbitay man sa ng iyang usa ka kamot? Posible nga mao ka na nakaingon nga nawakli ang lamparilla. Ansa? Unsa to? Kitang tanan, nakita mo gyud nga naara siyang kilid ang iyang wang bukton ganina. Unya karon, ano nagbitay naman na? Unya, nagbung ang kining lamparilla. To, Oh, La,
Makalihok ang siray na santan siyang kamuhot. Tanawa ninyo! Uy, Oh, uy! Hala! To, la, Luka, tanawa ang kamot ni Reyna Santan. nagkumo na kini. uy, to, mura man ni siya na suko. Husto ka la, nagkumo siya og murag nangunot ang iyang agtang. Mao, Doon na gini siya gisukan ba? Di lang siya makamata. Reyna Santan? Reyna Santan, ikaw ba ginang nagwaklis lang parilya? Wala siya milihok ko. mahal nga Reyna. Paningkamot nga makaliho ka bisan sa imo lang mga tudlo. Mangutana ko nimo ha. Kung mutando ka, luagi ang pagkumo sa imong kamot. Matir gid gali na siya na to. Mahal nga Reyna. Nakadungog ba ka nga kaslo na si Haring Burak? Kung mutando ka, luagi ang imong kumo. Oh, lo. Lato! Makabati na siya nato! Makasabot na siya sa itong ipanulti! Ug nakabati siya sa imong pangutan na bahin sa hari. Kay miluwag magini ang kumo. Sige, panikay pangutana pa. Oh, pangutan na kung pila iyang edad. Ay, naamaw ka man da ito. Oh, Oo, og dili ra ang mahimo niyang tubagon. Dili na siya makasulti kung pila iyang edad. Pero nga sa kuno na pangutanan nimo ba? oh day to no. Ug dili ram day mahimo niyang itubag. Mahal nga Reyna, gusto ka ba nga makasal ang hari sa lain? Kung dili ka gusto, bukhara ang imong pad. Oh, Hello? gibugka niya ang pad. Sa ato pa, dili siya gusto nga makasal si Haring Burak sa lain. Dili na gyud makalingkawas nako ang hari. Madam, unsa may among papel kung maray na ka, ha? Kamo ang mamahimo kong sinaligan. Ikaw, Elmo, ang akong sinaligang magbalantay. Ah, personal bodyguard ko nimo, madam. Unya, ako. Ari gihapon kas akong kilid, Andoy. Ikaw ang mahimo kong magtatambag. Mahal na Reyna. Amo ka ng ati Manoy. Oh, sige. Musugot na siya nga inyong atimanon. Lakaw na ako igsuon. Patiman na sa mga dama. Aron mahimo ka ng hingpit nga Reyna ug mga adlaw. Wa na. Kita na ang labing bulahan ini napita ilmo. Oni, ug kung may gahom na si Reyna Rosa, una kong buhaton mo ang pagpangita ni Nikay. Unsa? Mahal nga Reyna Santan, may lain pa kong ipangutana nimo. Sige, pangutan na pa siya ni Kay. Ay nga nung ikaw may mutubag to ta. Ay, oo, din no. Excited lang kung nga may baw sunod siyang itubag sa mahal nga Reyna gud. Mahal nga Reyna, gusto ba kang pugnan ang kasal sa hari sa laing babae? Anong ka na may magipangutanan ni Kay? Kung gusto ka, kumuha pagbalik ang imong kamot. Oh, Oh, natuwa na. Problema na ni. Gikumo sa mahal nga Reyna iyang kamot. buti pa sabot. Nga dili siya musugot nga magpakasal sa lain ang iyang hari. Unsa may nakaon sa hari. Nganong nagminyo man dayon siya. Ingon sa dili sa kumakatuo nga, magminyo sa lain ang hari, Lula. Unya, unsa may buhato na to iniron? Kinahala mapugan ang kasal sa hari, sa laing babae la. Unsa? Unsa may atong buhaton karon? To, maghunahon na tagpaagi. Unsahon nga makasud ta pagbalik sa palasyo. Sa? Pero, ini Kay, sura na itong baton eh. Way lisod kay liding man magkakado. Lula sabay. Oh, way liding man oy nga kanang tapulan. Ako na lang musod og balik sa palasyo. Sa? Di may mo ni Kay. Pero kung muadto mo sa palasyo, kami og ang Reyna asa man ma. Anhila mo din hila. Si Sawan og puti ang mobantay ninyo. Unsa? To, pangandam na. Kay mo balik ta og sud sa palasyong itom. Ni Kay, di ka managa ng mga tao nga makita sa kong naw. Pagtabo na gid maayo anang panapton to. Nadlok mo ko ni Kay eh. Unsa may gikadlukan mo? Basta, nadlok ko. Murag doon ay nagpaabot na to nga disgasya suod sa palasyo. Unsa? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!